What's up guys? Amuyo agbubuhat kami ta mapang kami agisukat ti module guys. Ta kasto iti kwa panagbasa dagiti ubing ni tata. Narigat guys. Bali mapami isukat dagiti module na ta bali iti nga module na ket paday ta maka bulan pang makabulang guys isu nga nagrigat mo tabanunay ti ko guys. Masursuro lang iti ubing. Depende langan no kasano ti kalaing ti ubing tata ti IQ da ti panggap ti panagadal guys. Isu nga buyain nyo guys ta mapamiman isukat na ti module na kun makita namot ti kwa eskwelanda kasi hanapay nakikita ti eskwelanda kun jay mistrana. Ket nabayagan nga manubulanan sipod ti kwa hindi nangrugi ti klase na grade 7 ni sunang guys ay ti balasang ko ket buyain nyo ta mapamikitan nyo sa kulang ket dadag ito face mask guys isupay dagito nga kwa dagito nga katangon mo ket nya nga rod ket kasto mo ti panawon tyon guys so dito buyain na kami guys. Sige guys, hintayon.
Diretso kay Gemana? Tayo papalatang warning. Sige. Kara ka. Ang bibi ni. Tay ayam dali. Sarap sarap. So ayun guys, nandito na tayo sa school nila. Tignan natin. Morning sir. Morning bro, ako ho. Kami tiya ako sir. Gisukat si module. Picture na kami mo sa Oo sir. Kukuha nga ron sir. Oh. Ganyan tahan. Ama na sir. Nag-make kuha kayo di. Panito konsigna. Ay, wens. Un sir. Anak mo na gwapo, masyente. Justin sir. Wen. Un sir. Gayo, di kamsat mo. Un sir ni kabagis ko matumboy. Wen. Un sir. May kayo? Pagdasa. Un sir. Iso nga minti ko sir. Intid kong anak na. Ay. Among katumboy mo mga ko. Un sir. Nakabak ko dili kon contest kinasukuan. Thank you. Un sir. Sawam. Nabati na sir. Adaw bing ko nga grade 7 kami kasi iti mapang kami dalos kano basket. Un sir. Sige sir. So yung kantin nila guys, pero wala nang mga tao, mga estudyante kumakain kasi nga ganito mga guys. Bali, yun yung guro ko noon guys. Kaya hindi niya ako nakilala kasi matanda tayo guys. Kausapin natin yung guro guys, guro niya. Ayan guys, ang anak ko ngayon lang niya makita yung guro niya guys. Morning ma'am. Bali ko ma'am, may kami manila lagi sukat ni module. Ni Kara ma'am. Agkuha na lang ma'am, ang-video na lang kasi naayon na yung pa, ada mo pa, YouTube na ubasit. Gala nga ako, pag trabaho ubasit kasi na mo. Wala, alam medyo kontenta. Ayan yung guro ng, ng anak ko guys. Magandang guro niya. Ayan. Mag-isort mo na yung answers mo na kung doon. Ayan, saka mabait guys. Ayun guys.
Sige ma'am, tama pa nung kailan mo tao pa jay? Tumuno. Mabali pa lang ni kakungipit mo. Uwan ma'am. Ano din nakita sa dito? Iniwan naman ang tanto. Nagpapatit tayo. Sino? So yung guys, tara na. Diyan na guys, palabas na tayo guys. So yun guys ang ating video. Sana nagustuhan nyo. At huwag kalimutang mag-subscribe, like, comments, follow, and share na rin mga guys. Salamat guys sa panonood. God bless us all guys.